Dugang 21,600 vials sa Sinovac vaccine na miabot sa Davao City karong adlaw. Samtang miabot na usab ang susamang bakuna sa Cagayan de Oro City ug sa BARMM. Anang report ni Argil Relator. Gilayong gi-unload o gibalhin sa refrigerated van ang 36 boxes nga dunay sulod nga 21,600 vials sa Sinovac vaccine. Busa ana-ana sa 33,600 sa Sinovac ang anaa karon sa cold storage facility sa DOH Region 11. Igo kini alang sa 16,800 ka mga eligible population nga anaa sa priority list nga mabakunahan. Kagahapong adlaw, gipahigayon sa Southern Philippines Medical Center ang ikatulong sa immunization exercise aron masigurong hapsay ang proseso sa nakatakdang vaccine rollout ugma. These were participated by the chairman, training officers of the 17 clinical departments. So tanan doctors to kagahapon. So makita namo kung ma-intimidate ba nila ang mga counselors, kato mga mag-screen sa ila ng mga doctors also. So okay naman pod. 10 days ugmang adlaw una ang eksaktong mag-usa ka tuig gikan sa petsa di natala ang labing unang kaso sa COVID-19 sa Davao Region. Sugda na ang COVID-19 vaccination rollout sa rehiyon, partikular sa Southern Philippines Medical Center, ang labing unang COVID-19 vaccination rollout sab sa Mindanao. Lakip sa symbolic vaccination ugma si SPMC Chief Dr. Ricardo Audan, Infectious Diseases Specialist Dr. Marie Yvette Barres, usa ka ICU nurse ug usa sab ka security personnel. Muabot sab ugma si DOH Secretary Francisco Duque III ug Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Kung ugma na ang actual vaccination basi maka-convince pa mi, maka-inspire pa mi sa uban co-workers, especially frontliners na magpa-inject sila. Samtang miabot na kaganihang buntag sa Lagindingan Airport sa Misamis Oriental ang 17,400 vials sa Sinovac vaccine alang sa Cagayan de Oro City. Prioridad nga mabakunahan ang 1,820 ka mga personahe sa Northern Mindanao Medical Center. Gibutang na sa cold storage facility sa DOH-10 ang mga bakuna. Since the vaccination is for everyone working in Northern Mindanao Medical Center, we are giving them 100% of the allocation based on the eligible population. Samtang niabot na sa Awang Cotabato Airport ang unang batch sa Sinovac vaccine alang sa Bangsamoro Region. Ana sa 4,200 ka bakuna ang sakay sa eroplano o gidawat sa mga opisyal sa Ministry of Health o ubang provincial health officials sa Maguindanao ug UNICEF. Ipahigayon ugma ang pagpapabakuna sa mga health workers frontliners sa Dato Udin Sinsuat, Maguindanao. Ana sa 2,100 medical frontliners ang bakunahan sa unang batch sa bakuna. Actually, yung Sinovac po, yung Sinovac na vaccine na which is paparating po ngayon, was already certified halal by the Indonesian government. With regards to AstraZeneca and Pfizer, although they claim, the manufacturer claim na wala siyang pork derivatives, but it has no halal certification yet. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.